Karon ba? Banget, normal magkaroon sa auto. Oh? Mukusok ron og kanang kuwan. Diron sa radyo. Kasi musod ang magnetic sa radyo. I-off mo ang radyo. Besang pag yun. Banget, normal magkaroon tingog ka. O magkaroon madungga ni mo sa auto. Ginawa mo karon sa duha may imuhang kwaro. Ginawa ron sa iyahang kining kompresor sa aircon o siyang steering. Murag ko motuo po kuwan. Kanang kato kuwan. Belt. Okay, mo duda murag paminaw na ko di man. Kay ang belt ko mo agik-ik man arangkada nimo. Di pasod nimo gasolina. Late ang tuyok sa iyahang kuwan. Kay luwag mo na mo agik-ik. Padung ta sa Clarin guys. Nata Santa Cruz. Normal po ron, mo may problema ron. Isa yun ka. Well, normal lang niya sa iyahan ng trabaho, sa iyahan ko sa iyang bumba. Tulit kini guys. Lupig pag nata runway ani sa aeroplano. Counterflow guys Okay, sama ni naman yung ambulansya dire. Wala Likay ito sa trabaho online dito. Sila para na dire Section 30 may tugpahon dire pwede. Lapad kayo. Grabe gani guys. Grabe gani guys. Ay buhol ko ni guys. Ay pagkakuha na ni, napay bunto na to ni guys Ako ba na ni guys, kastog ako. Complete lang yun, anong kakitag buntot. Pero amuha dire guys, kami din na. Yuran na muna. Uban gani na guys, katkato naman ang kalibangan. Diris mo Terus uban na ni, kasto yun. Usa pa magka-aring. Magkakitag buntot. Ganun ko ganun green Nangarim na din ko Talisay ganito. Gikan itong Cebu. Bugtong board na ta guys. Padulhog na ta ni. Nay makita na to sa unahan guys, makita ang Cebu. Sa mayo lag tempo. Pero di mayog templo anahog tagbakako na ni ingon ta makita. Ya di ay. Pasahero anak, kapoy pas driver. Para guys, liko na ta guys, apit na tama abot na itong gingon ako. Nga makitang Cebu. Tara guys Kanit, ituloy ito na guys. Liko. Nagbawi kita na dia. Wakit guys. Bati kayong kuan panahon Nahog tagbakako na ni guys, kaya wak makita. Sorry na guys wak makitang Cebu. Yan dire guys, mura na karsada sa Marilaki. Kung namoy motor nga pwede banking, banking, balag mga paut ng tuhod banking mo dire ba overtaking man dire guys. Nagsunod ang ban. Kaya tanawa, double lane solid. Double bar. Muna kasagaran guys nga mga taktak ang kuha ni guys. Driver series yung unani. Bising karsada double bar yellow. Overtake na nila dashcam. Tak na la. Pero way kuan mingaw karsada sira usag dagan pwede ra yataka ra. Sabot ra ba.
Taas kayo yung dubulin kayo. Oh. Oh. Broken na pwede na dire. Sagasa ka at magadaplin. Bangking na Ano guys muna lang may bangkingan na guys na sinsya na tas ato kuhan guys kayo nagtaliksik. Gwapo kayo nagdaan ito. Gwapo kayo nito bangkingan mulahos na Brandilya. Itong driver na guys. Magyapon Muna itong driver. Magyapon ang aktor. Magyapon aktora guys. Magyapon aktora. Di kaya po na Ito di mukaw dinukuan ba? Ito di mukaw dinukuan guys. Murag natakda na kayo murag. Di mo po rin kakuan. Murag silingan na naman po. Pagkanin na ta guys. Dito napita guys nga ang tricycle gibangil. Kani padong klarin guys. Kani padong talibon. Libre. That song was brought to you by Sunsilk. Wanon ron guys. Wanon. Sunsilk. Walang makakapigil Ha? sa bangong nakakagigil. Life Extension Coffee Mix. It's Ang weather dire guys sa Clarin uwan. Sa Sagbayan wa. Ano? Tingog na siya. Di maron. Okay ra. Ha? Okay ra. Muna kasaga dire sa Clarin guys nga magkuan. Baha kanin dapita dire. Kapit na mabot sa Clarin guys. Ato ruta guys ha. Kalapit ha. Clarin pa ta. Sama na yung lungsod sa Clarin guys. Nasibahan lang rin merkado lang guys. Bibo kayo lang merkado guys dagang gintaw. Bibo kayo. Asunod na guys, tubigon. Atong wa ka rin pagbuhol diri guys ha. Nga na yung mga kaliwat sa Sagbayan, Clarin, tubigon. Mo na agayanan. Saylo na tas Clarin. Padong na ta tubigon. Hello guys. Mo na karsada diri nga standard guys, Clarin. Kani pa diri sa Clarin pa yung nahimo nila nga karsada nga 4 lanes. Lapad kayo guys Lapad kayo guys. Pero ang nanaga na ni karsadaha wa kasabot. Ari magyapon mag-ilog ari tunga. Ang garing usa ka karsada rin daplin way mangagi. Wa kasabot ba? Ngano giupat ni. Giupat ni siya kay kanin tunga mo ni mga way limit sa speed. Ang ikaw nga ya pa kan siya ron ari ka daplin. Kay labay-labayan lang ka kusog kayo. Ari mas tunga agi tanan. Guys, busy na kayo ng kasadahan guys. Kaya daghan na kayo lungsod nagtabang ikan sa Trinidad, Talibon, Ubay, Nadre, Sagbayan, Carmen, Tagbilaran. Ay mga mariner guys mga itom kayo lukon-lukon Pinoy ni. Klaro kayo daan. Kuhanay ka na. Taga Samar ni, taga Ilocos. Taga Ilocos ni. Ha? Itom kayo lukon-lukon. Mga kang laki mariner. Nara kayo tanawa guys. Diba? Klaro kayo. Bawaan daan. Makaas na guys. Makaas. Ana tungos buhi ko guys. Buhi kong karaan. Ay buhi ko guys.
Imo nang kuat sa army ron. Ha? Kita mo guys. Driver may nakita guys. Actor man. Matirdi na ta guys. Oh, ra matirdi oh. Oh. Kapag na tayo mabot sa tubigon. Gamay lang kuha guys. Pero layo pa ta sa kuhan, Kalapi. Basak na ta guys. So, kung may plano malit diha, naibligya na rin. So guys, mauna na yung taytayan sa tubigon. Isa itong nas gawas mga nakauli nga nadapit lang bahay diri. Mauna na yung tubigon oh. Tanawa ninyo. Nikuli nyo pohon diri. Mangita gid mo gyud og kapangutan-an sa mo ka abot sa inyong bahay kay diri oh. Asa dapita ka kuan? Oh, nanay Caltex diri oh. Sa una Oh. kabugangan eh. Sa una siguro pagbiyaan ninyo kanin dapita diri murag ospital pa niyo. Oh. O siguro nagkalibang mo diri mo dada. Karon Metrobank na niyo. Oh. Oh, Metrobank, FCB, BDO, Ross Pharmacy, DBP. Pati na ginagana diri gad. Mana ni sentro sa tubigon. Tanawa nyo. Ang building na sunahan oh. Alturas na. Sa una pag-ana nyo diha, siguro nadakdak mo si kagiagi na tubangan sa munisipyo dangog kayo. Department store na. Pero department store na oh. Dako ko saban eh. Kamu taga tubigon ano mo kauli diri? Tanawa nyo ni. Na yung simbahan diri oh, duha ka buok. Na. Ubos ug taas. Katong nga pang-arthritis di kasaka dito. Ano ra ubos. Ubos ra mo. Dahil plaza diri oh. Oh, plaza nila. Oh. Oh. Ikagabi diha, di alegriha. Daghang kimakaon. Daghang kimakaon diha. Oh, tanawa diri pita oh, quality. Oh. Unahan na ni hilig mo ka appliances na diha ang no exam. Oh. Grabe ang inyong tubigon eh. Oh. Pero wala po ni katunga po dito sa among yantuan primero sa bayan. Grabe ito ilaha dito. Nakapabor lang ano inyong tubigon kaya namoy dagat. Namoy pantalan. Nay pantalan kaya mao pa po yung nakapantalan ng sagbayan ba lang. Grabe sa siguro kayo. Tanawa na inyong lugar. Tinang dako na kay kusaban oh. Pero daghan lang sirado ani guys kay Domingo maron balaod nila dinhi sa mga negosyante kay sira-sira man sa Domingo. Mo na amo ang kanon tuison guys ug ngano nga unsa gyud na gyud nga Domingo di man pwede mamaligya. Ay lapas na ta guys no. Sunod na punta. Oops ata. Kalapin na sa di guys. Domingo naman ta lapas mo ta. Kalapin na sa ta. Sunod ani. Ada pa kahayag eh. Dapat kaya guys, dayon Kalapi.